Tulo ka man naglahing aksidente nga nahitabo sa Misamis Oriental nga may kalambigitan sa motorsiklo. Tulo ka mga rider ug usa ka angkas ang patay sa maong mga aksidente. Ani ang report ni Cyril Chavez. Adlawng Biyernes, dead on the spot ang 36 anyos nga lalaking rider o kritikal ang 29 anyos nga lalaking angkas human nga mibanggang ilang motor sa closed van type nga truck pasado alas 12 tungang gabi. Nahitabo ang aksidente sa National Highway sa Sihayon, Barangay Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Nasayran nga padulong ang van truck sa direksyon Pabutuan City, samtang padulong Taguluan proper ang motor. Diyang kalit nag-ikis-ikis ang dagan sa motor. Hantod mabangga sa truck tungod sa impact. Nangalagpot ang rider ug angkas niini nga gipangdala sa ospital. Temporaryo gikustodiyan driver sa truck apan nakagawas ra human ang panagsabot sa duha ka partido. Samtang pasado alas 8 sa gabi, patay sab ang laing rider human mibangga ang motor niini sa usa ka fuel tanker truck ug nalatayan sila sa laing 6-wheeler truck sa National Highway sa Zone 2 Barangay Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Gikan sa Villanueva proper ang motor ug anaa sa kasugat nga direksyon ang duha ka truck. Galit kuno nga miliko ang motor sa walang bahin. Rason nga nabangga kini sa tanker truck ug nalagpot padulong sa 6-wheeler truck. Hinungdan nga nalatayan ang rider ug angkas. Temporaryong gikustodiyan driver sa duha ka truck apan gipangbuhian ra human ang panagsabot tali banay sa mga biktima. Adlawng Sabado, pasado alas 9 sa gabi, dead on arrival sab sa ospital ang usa ka 38 anyos nga rider human nga mabangga ang motor niini sa kasugat nga truck sa National Highway Purok 1, Barangay Kalamkam, Talisayan, Misamis Oriental. Base sa investigasyon, na overshoot matod pa ang motor og napadulong sa kasugat nga truck hinungdan sa aksidente. Tungod sa impact, patay na ang rider pag-abot sa ospital. Temporaryong gikustodiyan truck driver apan ginahikay na ang mga posibleng panagsabot sa duha ka partido. Sa maong mga panghitabo, nanawagan karon ang PNP ngadto sa mga motorista nga musubay sa mga balaod trapiko nga ginapatuman aron malikay sa disgrasya. Cyril Chavez, 1 Mindanao.